solid, good morning no. So may buntag nyo tanan niya sa mga ilang taon nga videos asa mo karon. Mayang buntag o mayang pag-ulan, so gaulan-ulan diri sa amo mga solid pero bilang gaulan. So karon mga solid kay mga kuano karong adlaw karong buntaga gisugo ko nilang isugo kong papalagi og kuan kaning bunga lagi na. Bunga ba kay kanang bunga mo ka solid sa mga probinsyano diya gamit kay na kay ang uban ana purga og manok nya ang kanasang hinog ikuan sa na ba anang hinog tilad ba ka tilad ng mama mo na yung mga panderis mga kasulid mga tao diri kusukay mo mama anang magpula na ng baba nya ngilong magpungilo-yilo ning ipon mo nagipangaon nila nya butangan para sa tabako nya buyo kuan so mga solid na suguan mo noong ko ipakwaon ko bunga taas ra bagay na ako ng katkaton medyo taas na mga solid niya sa mo ni nga suguan man tadi tuon lang taas gina mga solid kanang yelo atong kwaon hinog atong kwaon para kay hilaw god bati yung kaya hilaw so nakon diri sa sapa dapit mo ni god di lakuan jud ko dire nangita og bunga kay kamamaon na mga sila nya sige magsugo na ako so tay mahimo aning sulugoon na matay masulit ako na sakon yun ang mga sulit niya baso na mga kasakataan ngay medyo taas na poop na di ni danlog medyo danlog ra bagay do danlog lagi mga sulit niya ay nungguyo na to ni anak bitag inonggoy nakuha na mga solid dito gamay rin yung nakikuha kay taas kayo dan luga grabe t-shirt na ako muni kanon mga solid grabe putasan puta gamay grabe ning mga sulugoon ta bisag dili ta mukaon kita dili mukaon kita naman ni sugoon sila unta mukaon sila untay kuha aning bunga sa amang tay mahimo sulog naman ta ay muni kanon mga solid pwede mo na ipurga pero katong linghod mo ipurga kay ug kaning kuan ipurga kani nga gulang ana tok anang manok ito mga solid kadlawon pa biyaro na dili pa kay hayag sayo ko dire kay ay baboram ni sa mong balay po niya kuha na lang ta kay para na sila makaon para hindi sila magmahay na to ba nga butan ta pag-anak char grabe grabe mga solid tuwalya na ako bilin diri kay ulan-ulan manggo niya kita madalag tuwalya ba no buntod amin ako aning kalubinhan buntag sayo may nalanggod pagkaon sila niya to ang hinaguan no diba so shout out ninyo mga solid sa mga nagtanaw diya sa mga subscriber thank you so much sa pagtanaw diya sa mga ni-support nako sa mga bag-uhay pa ni-support kabalo ko na ay bag-o ni-support nako ay makabalo ko ma-notify ko kung ay bago na mo suporta mo sulod sa akong channel so daghang salamat sa pag-subscribe kinsa mo riya I'm sure kaila ko ninyo pero ako di ko kaila kay nakukita mo din nawong pero kaila ko sa uban so katong mga bag-uhay pa comment daghang salamat kabalo ko na isuporta mo na ako daghang salamat sa pag-subscribe and diri na ko to kung vlog mo solid morning vlog kay ay nakuha na tag bunga nasuguan na ta so hope nga okay malipay na ka sila malipay na papa ni buling lagi akong t-shirt pero
So daghang kay salamat mga solid, hope nga magkita sa pata sa next na mga video, next na mga vlog. Thank you so much sa pagtan-aw. Please subscribe sa wala pa ka-subscribe, and please share sa mga friends ninyo diya nata sa ato ang channel nga gamay nga channel. Share ninyo sa inyong mga friends sa mga Bisaya. Shout out mga Bisaya. So Bisaya akong channel, shout out ninyo. Daghang kay salamat sa pagtan-aw mga solid, and see you in my next vlog, and bye bye.